Ang ginanak ko nga nagsigig kuyog-kuyog na sa katong wahinong laki. Ba't tayo makatinaw ka mang ginako ba? Tayo sa kasakit nga gibati ko kuhaan ang mga pagdumot. Kaya ka yung ko! Gusto na siya. Nasama ka nimo. Unsa man tong giingon si mong mami? Nga drug addict si Jerome. Di na tinuod tita, oy. Ang kasing-kasing Pasensya na kayo ninyo ha, huwag plano ng G-Store good. Ay, akong ludi. Kanitaw na mo ko. Nga makasasa.